Balik pamasada na karon ang pipila ka mga taxi drivers dinhi sa Sugbo. Human sila hagiyatagan nagpagtugot gikan sa LTFRB. Balipayo ng mga drivers nga nakapanginabuhi nagbalik sila sa ilang panginabuhi. Ani ang report ni Nico Sirino. Dinhi sa usa ka mall sa Mandaue City, may mga taxi na nga nagpaabot sa ilang designated waiting area. Pipila na ka mga taxi units ang gitugtan nga makapamasahero og balik human mahatagi og special permit sa LTFRB. Sinoy Edwin, 25 ka tuig na ang taxi driver, apan karon ra gyud nahunong tungod sa COVID-19. Malipayon siya nga makapasada na human sa duha ka buwan. Kun kaniadto, 4 ka pasahero, karon labing daghan, 3 na lang ka pasahero ang makasakay. May plastic barrier na nga nag-uwang sa driver sa iyang mga pasahero. Usa sa lakang nila, pag-andam sa notebook, mulista ang mga pasahero sa ilang pangan ug rota. Magamit kini ugaling mag-contact tracing. Ilistangan sa pasahero dre sa para ma-trace up siya asa siya napuyo. Kung kabalik na karon, hinihinay lang. Basta sir, sakay. Pagkakaroon ginoon, murag arang-arang nagamay. Si Aljon, laing taxi driver nga nagmaneho karon, nanigurong protektado, maong dunay dala nga alcohol o gisulob nga gloves. Mamahimo sab siya nga mudawat og bayad pinaagi sa mobile app sa iyang cellphone. Itaron lang ang mas inig sa kanila. Tapos tangag alcohol lang kamot ba ang alcohol dire. Sukad nga naka GCQ na karon, gitugta na ang pagbiyahe sa mga buses, pipila ka mga taxi, ingon man tricycles isip public transportation. Uban ni June Sulon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.